na ka, be? Dili pa, be. Hanap-hanap pa dyan kayo, be. Mau ba? Oo. Kani, be? Ma'am! Sa'yo na kami abot, ma'am? Okay, kuha naman good. Nara ko i-check dito nga papel sa eskwelahan. Asa si Gigi? Tuwag palengke, ma'am. Ako asang isugo kadali. Si Marky? Tuwag babaw, nag-relax. Na yung mama? Wala. Hindi ba kung saka kita? Ambot lang, ma'am. Kay, paano pa man doon yung pananaw? Kami yung takay ka og street foods. Ito, ma'am, no? Palit day ka. Lagi na, kaya pa ko'y sweldo. Mayo ani ti mga itanong ko ni Marky. Tagaan ka ka to, ma'am? Ano naman, hindi ko niya tagaan. Wala man to sa mood. Kay init naman ang ulo ato, kaya di pa siya kita. Init day ng ulo ba sa di pa kakita? Ay, ako'y bahala. Tira ka ha? Okay, pagbalik mo ko. Mamalit ta. Sure ka, ma'am? Sure! Ako bahala. Copy, ma'am. Be? Be? Saan ka ito niya? Ikaw na, be? Di makakita na ka, be? Dili pa, be. Hanap-hanap pa dyan kayo, be. Mau ba? Oo. Be, asa ka, be? Be? Kani, be? Atik-atik, kagita naman gani ka? Karon lang, nakakita na. Alibig kami to dati. Di, Sama. tagay ko kwarta. Kasi kwarta. Ano ba kayo? Mag-street foods minya ti iba. Ay, unya na ng street foods. Maglabing-labing. Sakta. Dili ko ganahan maglabing-labing lagi, be. Basta wala'y sulod akong tiyan. Unsa man na, be? Uy, tagsara. Gayta makakita. Yung nahanap pa dyan ka. Sige na, good, be. Ako, nihanap na akong matap na ako last, be. Nara, oh. Hayop ka talaga! Sabi pa. Basta, balik ka dayon, ha? Oh, balik na lagi ko dayon. Pila man mo kailangan di ay. Sa kalibo. Isa kalibo ka maka street food. So, isa kalibo, doraman mo. Ibalik man ang mga sukli. Sama na, be. Uy! Adili ka? Ayaw na. Ali, balik na rin. Balik na rin. Ikanta ka sa kalibo, basta balik tayo Jud, ha? Oh. Parang manday na. Wato na ko, be. Sige. Basta, pagtigong og kusog, ha? Kay? Para dili ka magluya. Sige. Nagkapangayo ka ito si ma'am? Iba! Ma'am! Bani! Hala! Nagkapangayo ka, ma'am? Siyempre! Gawin ni mo? Ay, si pangutan natin iba. Basta ang lalaki, pakitaan mo ugwaw. Ilang mata mo tinaw. Iba, pag-ilis na dito ka, mag-ilis pug ko. Ilang lakaw ta.